DXDC Radyoman Report. Padayon karon nga gitambalan sa Southern Philippines Medical Center o SPMC ang usa ka Christian Faith Ferrer Sir, 19 anyos estudyante sa Holy Cross College of Calinan, aga residente sa 3A Los Amigos, Tugbok District ning syudad. Human kini nabanggaan sa Suzuki Dropside pickup kaganinang alas 9:10 sa buntag nahitabo sa kilometer 20 crossing 20, Barangay Los Amigos, Tugbok District ning syudad. Base sa report gikan sa Los Amigos PNP, nasairan nga ang maong pickup gimaniho ni Joel Camas Compressor, 40 anyos, minyo og fish vendor og lumulupyo sa Proca 20 New Luon Mintal, Tugbok District ning syudad. Inisyal nga investigasyon sa kapulisan ang maong sakyanan padulong sa rutang Mintal. Apan pag-abot sa naisgutang lugar, aksidenteng nabanggaan sa sakyanan ang biktima samtang nga ditabok sa pedestrian lane. Sumala pa ang biktima nakaangkon kinig samad sa ulo, daling gidala sa Southern Philippines Medical Center o SPMC o gitabang pa sa mga miresponde usab nga mga paramedics sa Central 911. Ang biktima ana pa karon sa talandugong kahimtang sa Southern Philippines Medical Center samtang padayon gitambalan. Dugang minsayo pahimangno ni pulis sa Captain Hazel Tuazon. Kaya na to from Davao City Police Office, tubahimang sa mga motorista nga hinahinay lang sa pag-drive kay sunod-sunod na ato ang mga aksidente karon sa kadalanan, sir, doon, no? Ato ka na makita sa mga balita nga gikan pa atong kalagkalag, ano po tayo insidente karon nga nahitabo, estudyante ang mga biktima, sir, doon. Ang ato lang ihagin sa mga motorista, mga PUJ drivers, mga private vehicles, no, sir, doon, nga mga driver nga hinahinay lang pagpadagan. Kasama mo sa balita ang serbisyo publiko, Radyo Man Don Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.